Sabi mga hinog do. Diyan ang harvest guys ang mga gikan sa Amerika. Mga gwapa. Kana na hinog na nana. Huy, ay mudum-dum sa akong tinanom. Kana usa sa likod. Kana aslom-aslom. Kana nas likod. Kana pong gamay hinog na puna. Dako mo kay mata. Pero sila kay ganahan sila kuan. Iyang isaw sa ug asin. Ganahan siya kanang aslom-aslom ba katong naglihi ba? Kani bitaw Naglihi sa kanang aslom-aslom. Ganihang buntag. kuan rob kanang siliguelas. Oo, araw ko nang ilas aso na dos babaw. Kanang kuan isa nga. Agahang gida gigas bulda na mga Awa. Di na nata mamalik dito. Ano nga tag ani? Yung secret. Unya inig tanong niyo diro ikaw mamunga ba? Ano mo? Diya ka na hinog na ni siya oh. Kana siya. Hello guys, madung adlaw tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Kamusta mo tanan guys? Ag dagat karon arang kalinaw ya, gaw na una na sa Dante Dario. Diyan nating ako guys kay ag mga nanana og wheel shark aron na kadeo na sa mong atbang. Nasa mong atbang na sila guys na murag naagpadeo da dari ang mga wheel shark. Kay didto man tala sa briefing area diyan na dari sa mong atbang jud. So jarang kalinaw ang dagat guys. Pero magsigila man si Zao kanang unos-unos baka nang kasag-kasug hangin. Sa padung day ko dato sa ngamoron guys kay na ko dahang mga buhaton dadto. Tanaw kag wheel shark. Sus kabugoy. Hana oh. Ay, ili pang hilabot. Susunod ko dari guys kay susunod ko dari trabaho. Yes. Kana aslo man guna sa ingana na nag-harvest sila. Ta nahinog na to ah. Bitamnan ko niya. No. Yan nahinog na ah. Tapos ni aslom. Aslom naghilaw pod. Oh, nakakita ko. Kana. Nakakita ko, nanguha na ko. Nag-harvest sila. Luma ah. Aslom siya og hilaw pa. Tunok ra ba na siya? Kaya katunggan mo ron. Kari kay nahinog na ati unik ko. Dara, Ito, ah? mahinog. Dali man ni madako kay gibahaan sa mga lamig. Ito. Ako gitamnan nimo usa tamni pug ko ato rob. Kaning mga malbiri? Di kani oh pod. Aw daghanon nimo ganahan kag daghanon dito ilira. Oh, pwede po hilirahan ako yan na. Liso ra man na. Ko ani okay. Lamu ang ako sa bungtod usa ra man sa tugdan. Wa naman namunga imo hanad tulag eh. Kay Sa man naalagi siya daghan nga na. Oh, to hinog to ah. Kato sing kabot ba ka? Sige, tumbira na. Sabi mga hinog to ah. Diyan ang harvest guys ang mga gikan sa Amerika. Mga gwapa. Kana na hinog na nana. Kana oh. Huy, ay mudum-dum sa akong tinanom. Kana usa sa likod. Kana aslom-aslom. Kana nas likod. Kana pong gamay hinog na puna. Dako mo kay mata. Pero sila kay ganahan sila kuan si Jimay dani katong nagkuan kay iyang isaw sa ug asin. Ganahan siya kanang aslom-aslom ba katong naglihi ba? Kani bitaw Naglihi sa kanang aslom-aslom. Ganihang buntag. Kuan rob kanang siliguelas. Oo, araw ko nang ilas aso na dos babaw. Kanang kuan isa nga. Agahang gida gigas bulda na mga Awa. Di na nata mamalik dito. Ano nga tag ani? Yung secret. Unya inig tanong niyo diro ikaw mamunga ba? ano mo? diya ka na hinog na ni siya oh. Kana siya.
Ningan magutog des ang manghud sa dalagit niya. Ay to po sa ibabaw hinog na siya koy abot be. Dahil ibabaw dia. Abot ko rob. Ang kabot di ka. To ang ibabaw jud siya. Na kana. Ibabaw jud ah. Tamis na yung kuan hilaw pa. Aslum na ba sa pag orange? Ako nya madaghan di na farm diha. Agaho imo gali gidig ako gidugot-dugot gali na oh. Iyahan na nga tidaday na. Kusi eh. Kamunggay lagi sa Oh, na. Or hindi ka klaro. pwede man na nila ila man na ibutang magsabaw isda. Oh, kalamunggay man na. Magsabaw sila isda. Mautan man na siya. Ang gahatag bi na ako ana, yang inahan ni JB itong Nang ning pahuway sa ako guys ja ganiha. Ninga nilagi sila hang amo dari kay nang harvest sila sa hang Malbiri. Gitry nila kanang mag-harvest sila ato sila mo kaon mismo ba. Ja malagi na sa juka ko dadto. Kaya na ako ipang buhat. Naghang kadyon ja. Pahuway sa ako dari kay murag niinit na po ng panahon. Ja kamusta mo tanan guys kanang malagi naghingal pa ko guys kay naghana juka ko gibuhat adto kay na po koy itanom dato guys katong mga karnaba man na sa buhol ja dari kay murag yabano man as kuan ja lahi dari ilahang tawag sa tawag nila dari basta lahi aglang tawag kay sa buhol sa buhol kay karnaba man ang yabano ja guys kanang salamat kay kadyo ko sa ning comment dadto sa video na gahapon nga gitry na mo sukod agaw ni Cristel so okay ra to guys kay dari ra man to sa mong barangay ja salamat pud kadyo sakto pud to imong gi-comment kan di lagi pwedeng ipakita nga na pero na magud sila yung mga group chat guys kay kada kuan nila guys kanang ka kontra ni Cristel pare-pareho ra na sila mga kuan kanang mga ning train nga na pareho ra na sila kuan ja nana sila group chat ng gisir na mao to ilang sinina nga na man ang okay ra jud nga ang i-vlog to kay diri ra man og sa mga siguro mga city baron or mga nationwide na nga na so di siguro pwede pero dari raman sa amuan sa kay bawo na pud sila ilang mga gaon kay gipang sin na sila nga mao to ilang gaon ja mao to hanging adto guys kay kanang amo laging isukod ug say problema say mga problema ay nagsuti ja mamalit pa kog katong para sa sud ba mga say kulura sa mga bra nga na ja kinahanglan jud ay mo palit kog katong nay murag ipilit ra sa jahang susu ba nga na kay di ma duwa na strapless nga na kay makita naman to sa gilid ug magbra siya blue makita to dari blue so mangita jud ko so nangita day mini papaidi gahapon dito mig dalagit. So ako nakakita na pero nakapalit nung kubra nga murag tubra nga kulay itim har lamang gi-adjustan kay murag dako kay gamay ba sa Cristel. So mao to guys kanang bisili kadyo ko karon dia kadlawon pa ko nagtahi dadtong ijahang mga suton. Unsa guys kay kinahanglan man jud ni Cristel nga mo enroll sa ugma sa Dumaguete. So moadto jud mi og Dumaguete. Kay kinahanglan jud sa mo enroll ugma kay ang first day ay schedule man 16 to hanggang 18 ja 16 man ugma so para makauna sa schedule sa jahang oras sa jahang klase ba ja manang masadyo pud mi ugma adto Dumaguete manang magkuan pa mo guys pero mobalik pa ko dadto sa trabaho kay napakayhaman wa mahaman ja nagvideo ra pud ko karon guys alas 12 kay habong break time hinay pa kadug mga pukpok dadto kay kusog na ni mag sinso-sinso kanang sabaan na. So daghan salamat kay kadyo sa mga ning message na ho ning tawag na gabi si Ma'am Mers and Family. Salamat kadyo Ma'am Mers and Family. Palihog lang pug bisita sa jahang channel guys kanang Mers and Family na sa Korea kay aron makakita po mo sa lugar sa Korea kay magsiman sa suroy sa Korea. Salamat kadyo Ma'am Mers sa imong pagtawag kay nagworry lagi sa guys nga si Florami lagi nga na kay usa de po siya nga gioperahan siya sa katong para sa Florami. Manang ning share po siya sa jahang kuan dari na laman sa ning tawag na kay malagi na i-share siya nga malay ko no mag amping sa Florami kay kinahanglan pa siya nga mag-relax sa mga 2 months baron or 3 months nga di sa mag puyat di sa mag hunahunag mga unsa-unsa kay arong adali ra sa maadyo kay mutanaw na sa Florami siguro dani or mutanaw mga igsuon kanang di sa din natin na Florami palik-liken di pa din natin patingin-tingigon kanunay kay si Ma'am Mers kuno kanang bisagi na sa doktor nga kanang pating-tingagan siya wa sa siya magting-tingag kay relax sa kuno sa doktor pag naadyo na sa gipagawas kay drain pa man day kuno na sa pagawasan jama to natinga sila guys kay na kauli lagi og sa Florami malagi na nag-uusig po Florami nga gimingaw po siyang Dalton na kanang kita lagi inahan nga
kuan kanang maganahon atas teng anak nga na jay atong mahimo. So patabang lang gihapon mig ampo nga dali ra kadyo maadus programi kay bawo man jud ko nga di sa pasagdan sa Ginoo guys kay manabutan kadyo programi. So di ra jud ta pasagdan sa Ginoo guys basta mo tawag ra jud tanija. Unsa man na guys kanang ga video ra pud ko dari kay habang nagprepare si Nicole kanang paniudto mi kay alas 12 pa man break time pud adto man nakapag kuan pud ko nakapag video lagi ko. Unsa mao to guys kanang salamat lagi ninyong tanan sa inyong mga kanang always din nga nagtan-aw. So mga followers din nga nagatang dani ang video. Salamat kadyo. Kay dako kadyo nagtabang namon ja. Salamat sa katanan ja. Naman po ibang mga viewers nga murag wa na murag nawa ra pud sila kay murag igo ra pud silang kuan sa una ja. Salamat gyapon sa mga time nga nananaw mo sa unang vlog kay murag lagi karon guys nakasabot na pud mi kay lisod kadyo ron kanang busy ang mga tao sa pagpanarbaho nga na manang di na po sila kadyo mag-atubang og cellphone di para sa una bitaw guys nga pag pandemic nga puro cellphone lang giatubang nga na tan-aw ra mga vlog karon murag ako gali di gali ko halos makahawid og cellphone kanang makakuan ako kuan ako og cellphone og kanang mo reply ko or mo pahuway ko maka-reply ra ko mga gabi nga na janay si sa tao debut ko ni Ma'am Ginaida diha sa Malta, shout out sa mga taga Malta nga viewers diha kanang salamat kazo tong mga sister kanang wa pa di ko ka-reply sa imong gi-message gapon nga kinahanglan lagi kuno si Nicole ay si Cristel lagi si Cristel kinahanglan lagi kuno guys nga si Florami mag-relax nga na salamat kazo sis kaninyong pag-alala niyang manghod salamat kazo sa inyong mga pag-ampo salamat ja shout out po ko ni Marpico pagpaayo diha ma'am sa imong kay nakagawas na lagi siya guys gikan pud siya lagi nag ikaduhang opera ni ja pareha po sa sakit lagi ni Florami ja laban lang gyapon ma'am ampo lang ta salamat sa imuhang pag-ulis with mga nag-share pud kasi imuhang mga kanang dapat lagi kunong buhaton nga na nag-share pud siya na nga ipaabot pud na ni Florami nga na salamat sa inyong pagmahal namo mga purato vlogger salamat kadyo sa mga to guys ang video karong adlaw guys kanang saglit-saglit ra pud tag kuan kay kaniliging vlogger ta kanang musaglit pud tag edit nga na manang daghan kadto tag buhaton ja mo salayat lagi pud miron og kuan ni Cristel kanang moadto og kanang lusod kay dihatag naman nila guys ang ilahang say tawag tunak katong chiki ogi subsidy sa barangay gihatag namin na chiki man to guys amo sa paalis dan dito sa lungsod so moadto pud mi karon magpaalilinis diyan chiki. So, salamat din yung tanan guys. Amping, ug amputang tanan. See you in my next vlog. Love you all.